Pabiling nangandam ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB 7 sa hulga nga transport strike sa umaabot Marso 6. Kinihuman nga ikatakdang ipadayon sa pipila ka mga transport group sa kauluhan. Ang transport strike bisan man kung giligwaya na sa LTFRB sa kauluhan. Ang pagwagtang na sa mga traditional jeepney ngadto na sa Disyembre 31 karong tuiga. Dinhi sa Sugbo una nang nipadayag ang mga transport group nga di sila mosalmot sa transport strike. Bisan kon pipila kanila ang may padayag usab nga supak sa hingpit nga pagwangtang sa traditional jeepney ubos sa modernization program sa gobyerno. Gibutyag sa Regional Director sa LTFRB 7 nga si Eduardo Montealto Jr. nga kuno galing maapektuhan gayod ang mga sumasakay sa maabot Marso 6. Aduna nay contingency plan sila nga giandam. Ang atong pangandam doon na putay contingency pero sa akong gikuan karon ang mga modern PUJ di man ni sila mo-appeal. Dayon naaputay mga contingency sa ani na may daghan pod nga mga example kinini ang mga tourist transport nga pwede na to i-deploy. Pipila sa mga driver nga hinabi sa My TV Cebu, may padayag nga di pagyud angay nga wagtangon ang traditional jeepney. Pag ginaangayan nato nga wagtangon ang atong traditional sa pagkakaron. Labi na ang katawhan nato sa pagkakaron. Kulang kayo sa kuan, kulang ang ilang income. Kaya ugi mo ato nang ipadayon ng kanang modern good. Sayod naman ta nga kanang modern mahal ang plite. Unya karon na patay mga estudyante. No? Nya unsa may ato ang mahimo ana nga nagmahal ug mamahal ang plite na makita makuan masad na nato nga ang mga palitunon sad mo mahal. Ito sa deso ko'y makuha na kayang kuha ko na ko ipis out. Mag-unsa man po may ipis out nga mo kuha na mo. Unsa may mo pinabuhian man tagaan man nila yung kuha adlaw-adlaw. Kinabuhian na mo mag-unsa man mo pamilya na magpass out. Unsa may mo ipakaon. Mayon tayo na nang kuan ka nya pass out og ila ipon kapasudlon man nila diha maglisod mig sud kay maggusto pa nila kanang ilang mga ay uban lang ila pasudlon diha kanang mga ilang kaliwat ana mga kuan ba. Para na mas may ginong di ni pass out kay mao panginabuhian mo. Apan alang kang Montealto, di angay mahadlok ang mga apektadong driver niini. Sanglit di sila pasagdan sa gobyerno ug adunay mga programa nga giandam nga mamahimo nilang kapahimuslan. Mas makayo usab ang modernization alang kang Montealto. Sanglit aduna nay fix nga sweldo ang usa ka driver. Itandi sa pagkaron nga magdepende ra sa iyang kita matag adlaw. Ni anang pagiha, maminusan ang disgrasya sa kadlanan nga resulta sa kanunayng pagdali-dali sa mga driver. Aduna say subsidy nga ihatag ang gobyerno sa mga operator aron makapalit og mga bag-ong modernized public utility vehicle kon PUV. Ang chopper scholar appeal na siya sa modernization. Ang chopper scholar mo eskwela ka mamili kag mga courses nga TISDA accredited ang mga schools. So kung ang imong course na kita nimo 10 days ang duration pananglitan air conditioning technician, motorcycle servicing ingana 10 days. Muundang gyud ka sa imong pag-drive, pagmaneho. So dakog mawala sa imuhang pangita. Pero ang gobyerno gitanaw na naay allowance 360 pesos a day. Samtang muskwila. Samtang muskwila ka. Samtang gipadayag ni Montealto nga wa siya mabalaka sa panawagan sa pipila ka mga transport group nga buot siyang pailisan sa pwesto. Matod sa direktor, ilaw sab kining katungod apan iya lang giklaro nga igora siya nag-function sa iyang trabaho isip direktor sa LTFRB 7. Wala siya matud pay gibuhat nga mga anomalya sa iyang paglingkod isip direktor sa LTFRB 7 sama sa pasangil sa pipila ka mga transport group. Nasayran nga pipila ka mga transport group sa Sugbo ang nagplanong pahigayon og transport strike dili gumikan sa modernization program sa gobyerno apan gumikan kay ilang pailisan sa pwesto ang direktor. Sumasamong nahibawan gud namang koy mga kuan siguro diya sa LTFRB labi na kining SP siya mo nagsige og hatag og kuan ning mga SP nga ang kini nahinoong mga franchise mo yang gihugtan nya ang kana nahinong SP mo yang gipadayon o mga kanang PE. So samong nahibawan ani siya man mo naghimo anang nag-issue anang mga SP. Ako sa tinuod lang dili na necessary nga mag-strike mo nga ma-dismiss ko kay holdover capacity lang ko anytime pag moabot ang replacement or naay directive gikan sa among central office nga mo vacate nako kay holdover lang man wala man gyud koy appointment na. So wa ka mabalaka. Wala mabalaka nag-uulang. Siyempre mag-uul mabiyaan nimo din ang income no. Mauli na lang po ko kay di magyud ko taga dire.
Uban si Queenie Huligon, kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.